Padayong gibantayan karon sa pag-asa ang bagyong Christine nga anaa sa Philippine Area of Responsibility o gipaabot nga maglandfall sa mga musunod nga adlaw. Trough sa bagyo magpaulan sa dakong bahin sa nasod. Ani ang report. Ulahing namatikdan ang bagyong Christine sa gilayong 800 km sidlakan sa Eastern Visayas. Pa-west-southwest ang lihok sa maong bagyo ug dunay gikusgon nga 30 km per hour. Tungod niini gibutang sa pag-asa sa signal number 1 ang Catanduanes, Masbate, Lakip ang Ticao Island, Burias Island, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, eastern portion sa Quezon, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Dinagat Islands ug Surigao del Norte. Lakip ang Siargao, Bukas Grande Group. Sa forecast track sa pag-asa, padayong nagkaduol ang bagyong Christine sa yuta. Posibleng maglandfall kini sa Northern Luzon karong Huwebes sa gabii o Biyernes sa buntag. Posible sab nga mas mukusog pa kini sa musunod nga adlaw. Hinuon, posible sab nga mausab pa ang lihok niini. Bisan layo pa kini sa yuta, makaapekto ang trough sa maong bagyo sa pipila ka lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa pag-ulan sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen, Caraga ug Davao Region. Gipaabot ang kusog nga mga ulan sa mong probinsya, busa mag-igmat sa posibleng pagbaha o landslide. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.